Sunod-sunod nga napahigayon og inspeksyon ang ahensya sa Department of Public Works and Highways kun DPWH ug Independent Commission for Infrastructure kun ICI sa mga proyekto sa gobyerno nga gimplementa sa nagkadayang lugar sa Pilipinas bisan sa Davao Region. Kini human nabulgar ang bilyones nga anomalya ug gingong pagpangurakot sa mga flood control projects nga nakapasamot sa kasuko sa katawhan nga perming maigo sa kalamidad. Niadtong milabayng semana gituboy sa Malacañang si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib isip chairperson sa Regional Development Council kun RDC 11. Adunay dakong papel ang RDC sa pagpasiugda sa balanse ug malungtaron nga kalambuan sulod sa usa ka espesipikong rehiyon. Pipila sa nag-unang katungdanan sa RDC mao ang policy formulation planning din ang mga plano sa kalambuan sa rehiyon ug mga pulisiya nakasubay sa mga plano tinguha sa nasudnong gobyerno aron matubag ang mga lokal nga panginahanglanon ug prioridad. Coordination and integration din magsilbi ang RDC isip platform alang sa koordinasyon nga pagpaningkamot sa LGU, ahensya sa gobyerno, pribadong sektor ug civil society aron masiguro ang cohesive development initiatives. Resource allocation din pasiugdahan sa RDC ang alokasyon ug utilisasyon sa mga resources lakip na pondo, infrastruktura ug technical assistance aron masuportahan ang mga proyekto sa rehiyon. Lakip sa katungdanan sa RDC ang advocacy and representation din ilang giawhag ang mga kabalaka sa rehiyon ngadto sa nasudnong level ug nagpresenta sa mga interes sa rehiyon sa mga diskusyon sa pulisiya. Monitoring and evaluation din bantayan sa RDC ang pagpatuman sa mga proyekto ug programa sa kalambuan sa rehiyon aron masiguro nga makabot ang mga tumong ug nasudnong sumbanan. Ingon man, promotion of local development din palambuon ang ekonomiya, kalambuan sa katilingban ug environmental sustainability sulod sa rehiyon ug capacity building. Trabaho sab sa RDC ang pagpangusog sa mga kapasidad sa mga LGU ug uban pang mga stakeholder pinaagi sa pagbansa ug technical nga suporta. Sa kinatibuk-an, ang RDC nagserbisyo isip usa ka minungdanong governing body nga nagsiguro nga ang mga paningkamot sa kalambuan sa rehiyon magtinabangay, epesyente ug nakasunod sa mga nasudong estratehiya sa kalambuan. Busag ipasalig karon ni Hubahib nga matuman ang mga proyekto ug programa sa Davao Region luyo sa mga hagit sa pag-implementa niini. Ang RDC is a part of the implementation of the DPWH projects and all national projects. So kinahanglan nga kini siya identified nga approved sa RDC and maging parta ani sa implementation nga masigurado nga ang tanang proyekto sa national government nga mahimo nga makasiguro ta nga ang construction is walay ghost project or walay mga discrepancy o mga substandard ang quality sa mga proyekto. Matod ni Hubahib, kinahanglan nga makatabang ang opisina sa RDC 11 nga makahatag og rekomendasyon sa national government alang sa kalambuan sa matag probinsya sa Rehiyon 11. Gawas sa mga proyektong nasyonal, usa pod ka challenge nato is unsaon nato nga mahatagan og dakong pagtagad ang mga development for every provinces kay atong gipanawron nga kailangan makatabang ang opisina sa RDC 11 nga makahatag og recommendation o evaluation para sa matag development sa matag probinsya. Nanumpa si Hubahib isip chairperson sa RDC 11 ngadtong Nobyembre 4 ning tuiga sa usa ka hotel sa Manila. Nga gipanguluhan mismo ni Mindanao Development Authority kun Minda Secretary Leo Magno. Ang mandato sa RDC mao'y giya sa tanang proyekto sa matag rehiyon. Ngadtong milabayng mga dekada dunay gipasara ang RDC nga usa ka resolusyon nga walay proyekto gikan sa nasyonal nga gobyerno nga ibutang sa usa ka lugar kung walay pagtugot ang mga residente o ang lokal nga ehekutibo. Apan kini napadaplin so kaniadtong tuig 2014 hinungdan nga daghang proyekto ang gibutang sa Region 11 nga nahimong ugat sa korupsyon. Usa niini ang nahitabo sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.